Mayong adlaw mga binati ug minahalog kong matulungan. Welcome to my channel, Kuaniron, August 10, 2021. Magtinabangay kita alang sa kalambuan sa lungsod sa Matalo. At ugayong suportahan ang administrasyong kanunay, headed by to our beloved Mayor Eric S. Pahulio o mga konsehalis o Vice Mayor nila ni Recruit G. Paulio o sa mga konsehalis diri sa lungsod sa Matalo. Okay guys, magtinabangan kita kanunay guys aron nakabot nato ang kayuhan sa atong lungsod. Manatong buhaton guys.